Og manghinaot ang mga par nga successful ang pag-duma ni Pambari 4 sa katawhan sa probinsya sa Sugbo, o manghinaot sad ta mga par nga ang katong mga hospitals sa probinsya sa Sugbo nga nagkakuwang in taon sa mga doctors o kuwang in taon kayo sa mga kagamitan. Manghinaot ta nga mahatagan na kani og solusyon ni Pambari 4. Okay, sayod gyud ta niya na mga par, kay kita taga probinsya man gayud kita. Ang hospital sa probinsya kuwang gyud kaayo sa mga gamit. So mayong adlaw kanatong tanan, og welcome sa atong channel. Ug daghan kayong salamat sa atong mga supporters o sa ako ang mga subscribers. Daghan kayong salamat ninyo mga par. O sa ako ang mga viewers nga wala pa naka-subscribe diha. Palihaw kong subscribe mga par para ma-update mo sa atong mga ipang-upload nga mga video. So karon mga par, adlaw karon nga June 19. So pila na lang yun ka adlaw, 11 days na lang og si Gwen Garcia manaog na sa Kapitolyo og mapuli na pod si Pambari 4. Pero ang problema niya mga par, kay ang team ni Garcia wala pa'y klaro nga transisyon sa team ni Bari 4, kay hangtod karon wala pa gyud si Gwen manghipos sa Kapitolyo o pila na lang gyud unta ka adlaw. So mas mayo gyud unta to nga ang team ni Garcia magig-alayo na sa team ni Pambari 4, kay para sa igabot sa June 30 hapsay na, ready na ang team ni Pambari 4 para makasugo na sila sa ilang trabaho, makasugo na sila silang pagserbisyo sa katawhan sa probinsya. Og manghinaot ang mga par nga successful ang duma ni Pambari 4 sa katawhan sa probinsya sa Sugbo, o manghinaot sad ta mga par nga ang katong mga hospitals sa probinsya sa Sugbo nga nagkakuwang in taon sa mga doctors o kuwang in taon kayo sa mga kagamitan. Manghinaot ta nga mahatagan na kani og solusyon ni Pambari 4. Okay, sayod gyud ta niya na mga par, kay kita taga probinsya man gayud kita. Ang hospital sa probinsya kuwang gyud kaayo sa mga gamit, and then kuwang gyud kaayo sa mga doctors. Kay natoy hospital sa probinsya mga par nga pila na lang gyud itaon kabuk doktor ang nagserbisyo, kay tungod gitangtang ni Gwen ang ubang mga doktor, and then pila na lang kabuk in taon ang nagserbisyo, so dili na kaya sa atong mga doctors ang uban in taon nga kigsuna nato nga malandig hospital, kay tungod ang hospital kuwang sa doctors, kuwang sa mga gamit. I-travel na lang in town sa hospital dinhi sa Cebu City. Pero ikabot dinhi sa Cebu City nakapait sad kay mulinya pa ka o dili sad ka dayon maatiman, kay daghan sad kaayo ang mga pasyente nga mag-abot-abot sad sa nagkadaiyang nagkalain-laing probinsya sa Sugbo, kay tungod ang atong mga hospital sa probinsya sa Sugbo nagkakuwang gyud gayud in taon sa mga gamit, ug ilabi na gyud sa mga doctors nga kuwang gyud kayo. Unta mahatagan ni og solusyon ni Pambari 4, kay para matabangan sad ang makigsuna nato nga ana sa probinsya nga maglisod gyud gayud in taon, kay mao man gayud kani ang plano ni Pambari 4. Mao man gayud kini ang iyang plataporma sa iyang pagdagan pagkaisip gobernador sa probinsya. Ug manghinaot ang mga par nga ang kaning mga kaubanan niya nga mga board members nga dili ra ba niya kaalyado, manghinaot ang mga par nga mosuporta ni sila sa plano ni Pam para successful ug maayo ang pagdagan ug maayo ang pag-serbisyo sa mga doctors sa atong mga hospital sa probinsya, kay masakto naman unya sa mga gamit.
So daghan kayo salamat mga par sa inyong pagsuporta sa akong channel. And then palihog og subscribe mga par para ma-update mo sa atong mga ipang-upload nga mga video reaction.